Hello mga ka-faith healer. Sa atong pagkinabuhi ng kalibutan na wala gyud talain mahimo, mura gyud ang pagpaduol sa Ginoo. Mura gyud ang pag-ila pag-ayo sa Ginoo kung sa may iyang mahimo sa atong kinabuhi. Sa atong paglakaw nining naong ining kalibutan na dili gyud mahimo nga di nato kauban ang Ginoo. Kay kung di nimo kauban ang Ginoo, mga faith healer, di gyud ka magmalampuson, di gyud nimo maangkon ang imong gipangandoy. Muna sa imong pagkinabuhi ining danglog nga kalibutan na kinahanglan kag Dios, hari nga may mutabang sa imong kinabuhi. Muna kung ikaw man nakakita ani nga video karon, ikaw akong gidasig nga duula ang Ginoo. Atagig panahon ang pagbasa sa iyang balaang pulong. Kay piniagi ni ana mailhan nimo pag ang Ginoo, masayran nimo ang iyang akong gugma diha kanimo. Higala sa akong pag-post ani nga video, dili ni ingon nga pakita ko akong ginaposto, ginaim o akong ginatinguha nga ang tanang tawo makaila pag-ayo sa Ginoo. Kay nasayod ko sa diha nga makaila ang tawo sa Ginoo, inahinay nga mabago ilang kinabuhi, from nothing to something, from darkness to light. Muna ikaw higala igsuon, I encourage you, paduol sa Ginoo, ayaw palayo sa Ginoo, pinaagi sala, inon duula ang Ginoo o pangalagad sa Ginoo. Kaya I believe kung imo rin yung duulo ng Ginoo, mga lagad na dyan kaniya, naragyo sa ibuhaton sa imong kinabuhi. Ang Diyos nahigugma sa tanan nga nahigugma kaniya o nituman sa iyang balaang mga suko. Igala igsuon kung sa man kabati ang imong kinabuhi karon, kung sa man kakadautan o kung makasala, kung imo lang ipaubos imong kaglingon ug imong ipataas ang Ginoo sa imong kinabuhi, dili ko mutuo nga dili katabangan sa Ginoo. Ang Dios nangita sa tawo nga tinuod nga nagsimba, nga tinuod nga naglagad kaniya. Kay ang Dios putli balaan, matarong siya nga Ginoo. That is why nangita sig tawo nga matarong usab, nga nagkandoy sa pagtuman siya mga sugo kabubuton. Muna sa akong kinabuhi karon, akong gipanikamutan nga sa tanang panahon, sa tanang hikayon, sa akong kinabuhi, samtang buhi pa ko, ako yung ihalad o pasidunggan, himayaon ang pangalan sa atong Ginoong Jesucristo. Igala, kung ikaw man na bless sa patananginan, yan imong ato yung atong gamay encouragement. So I pray nga ang Diyos sa magapanalangin kanimo. I pray nga ang Ginoo ma-provide sa tanang panginahanglan nimo o kasulbat sa tanang problema nimo. So, dalay gud ang Diyos sa wala katapusan. God bless us all. Shalom. Hallelujah.